panlabayon ta mo karon, panganaog mo. Ayo. Zaman. Zaman. May ngapon diya kanang nabadaw kuno kay kanang kwan balahe nga lubi. Una aman dito. Kay igataw ta nanay sa utan. Una aman dito, panguan lang mo din niya. Ato mo dito, paningkulak na mo kay basig. Daghan diya te? O daghan man diya, makakita mo dito daghan pero dito dapit ayaw na ninyo kuha kay amo na ba ng tubaan diya. Ano agi dire may agi te? At hindi lang mo agi. Hindi tuyok lang mo diya sa luyo. Na may agianan diya. Sige, salamat te ha. Anak ba isang tapi ka tulay tubaan do. Tidak tahu. Ang kalas ta. Asa naman to sila? Taganiya naman to. Asa naman to na maingon? Hala, tuwa man tingali sa tubaan. Ingon ninyo mamulak mo. Nanguha din mo nilapos din mo dinis kuban. Nanguha din mo diha og tuba ah. Agon sa di mo mga naog panlabayon ka mo diha. Oy, panganaog mo diha. Hindi mo mga naog, nagilom-ilom og tuba. Panlabayon ka mo karon, panganaog mo. Hindi mo mga naog. Uy, kaya ay bagay ninyo. Naog. Naog mo diha. Naog, naog. Naog mo diha. Kapian mo. Naog. Panganaog mo din na, mga kawatan og tuba. Panganaog. Tagaan paglubi, mangawat magtuba. Nag! Hala, kanti. Wala man nagtilaw ra man mitay kung tamis pa inyong tuba. Kapian mo ha. Tagaan pa mo glubi, nangawat pa mo tuba. Tinangatkat mo da, naog. Kundi mo manaog karon, bunalan ta mo. Sige, naog. Amo naog lagi mi. Ay, lagi. Tilawin mo. Pagkatilawin mo karon. No? Naog! Yati mo! Tara nang maglingaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tuugiti. Kay dabis man ang mga pasiaw ni Bibul. Tara na maglingaw, wag tang ang kamingaw. Dagko at tumisi tungod sa artistang hilaw. Magkalingaw sa lida, ang ilang gitagana. Sila ang magpalit. Abi ka mag-vlogger mananggiti man ini. Ayaw nagtumbi ng puan paluwa nga primero ba. Kay mau hulos gyud na. Dia anak. Woi sulom. Hey. Kaligo gid magtuba na.